gideklarar ni Kristo nga mas bulahan tong motuo bisan wala makakita niya. Ang nahitabo si Tomas nituo o misunod ni Jesus, pero matud pang Jesus, nituo ka kay nakakita man kanako. Bulahan tong mituo bisan wala makakita. Lingi ay mong tupad ina motuo pa kag Ginoo. Kanang wa mulingi murag gaduda ko anang wa ginamutuo. Niya bang nyaon sa may mahitabo kung mutuo ta? Ang unang mahitabo, magsigi tagtuman sa iyang mga sugo. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, ang tao nga mituo kang Hesus magtuman sa iyang mga sugo. Nyaon sa may sugo os Ginoo, ang pinaka-importanting sugo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Muna sa atong unang pagbasa, Acts of the Apostles, gisgutan dinhi nga ang tanan nga sumusunod ni Hesus nga mituo niya, ilag yung gibaligya ang ilang mga balay o ilang mga niya ang halin ilang gihatag sa mga apostoles niya, nagbahin-bahin dayon sila sigon sa ilang gikinahanglan. Mo nang wa nay dato, wa nay pobre nila, wa say nagsobra, wa say nagkuwang. Nindot no? Ana. Sige, lingiyay mong tupad. Ing namusunod ka sa pagbaligya sa imong balay o giyuta. Ingon sa na imong tupad, porte manginatong pamalit ani, nga ibaligya na noon. Gikural mangga ini nako, baligya na noon. Pero mao gina siya resulta kung tinuod tang mituos Ginoo. Nya nahitabo gini sa daghang mga katawhan nga tinuod yung nagtuos Ginoo. Sama ni kanay San Vicente Ferrer, wa naman na siya mag-angkon og yuta, wa na sana siya mangangkon og balay, maubitan nang ibutangan siya pako, kay bisag asa siya padung, wa siya gikawilihan. Kani manggong mangangkon ta, mawili ta, mawili ba, ma-attach ka, ay gyud pangangkon. Unsa ra man gi atong angkonon nga kita anak sa Dios. Kana ra gyud nga ang atong tinuod nga amahan tuas langit, nga mamauli tag langit. Ana. Sige. Kay kasagaran ra ba nato kusog kay mangangkon sa mga butang sa kalibutan nga dili ato. Nya di kita moangkon nga anak tas Ginoo. Ang atong angkonon nga anak kita sa tao, muna makiglalis kita kay naa gitay bahin anang yutaa, mukiha gitag dita bahinan kay anak gud ko, kaliwat gud ko, asawa gud ko, bana gud ko, nganong dili man ko bahinan, nga ako man ang ginikanan. Ayaw na, biyain ang ginikanan, kung mauna lang na hinungdan nga magkinihaay mo, mga managsuon, mauna lang na hinungdan nga binungulay na mo mga managsuon tungod lang anang pagpangangkon anang kabahinanan. Oy, biyain na ang ato yung tinuod nga ginikanan tuas langit, mga anak ta sa Dios o gipakamatyan ta sa Dios, pinaagis iyang dugo o tubig sa iyang lawas, iyatang gilukat gikan aning pagkaulipon sa sala. Munang ningon si Kristo diri, gibuntog ko na ang kalibutan, maunang panglakaw sad mo o gisangyaw ang maayong balita. Sige, lingiag usab imong tupad ing na sugod karon, ning sabat nako na sugod karon.
na dili na ko mangangkon nimo. Sugod karon, di na ko mangangkon nimo. Di na ka moangkon nga imo ng anak, imo ng asawa, imo ng bana. Ang imo ra gyung isulti, anak na siya sa Ginoo, anak sa kos Ginoo. Mo na dinis misa mo dayon tag-ingon, ipakita ang panag-inig suunay. Dili ta maginangkunay ug unsa diha, igsuon tas Ginoo. Nya kay igsuon man tas Ginoo, mamauli ta ngadtos Ginoo, di ta mangadtog impierno. Namo na akong hangyo kanang inyong kwarta ipalit na lang nag-slot. Kay ngano man inigpalit ni mog slot nang igsuon ka sa tibuok simbahan. Gahapon pag anhin ni Bishop Ruben Labaho pag konfirma gidaan na mo ngadtos atong bag-ong kumbinto nga wa pa kay mahuman nya ato man gihuman gid ang iyang kwarto anang guest room nato. Kita niya hala kanindot na gud ani. Di sa kumusod, suroy sa tangatos babaw. Suroy mi ngadto. Porte niyang lipaya Siya wa man ko magtuong maingon ani ni dinhi. Ana, murag di gid kuno siya katuo kay dinhi gud siya sa una maganhian gud siya. Nya nganong naingon ana man na tungod sa mga taong nagsigig palit og slot. Lingay mong tupad. Ing napila kay natampo nimo ana. Ing na ko no. Basig sige lang sad mo dinig simba, wa gyud mo palit og slot. Ang uban sige balik-balik palit slot pero kamo bungol gyud kay tanan di gyud kabati. Nya murag pungkol di gyud kakuot anang ilang kwarta diha. Pila ra gyud ang 500 mo man slot des kumbinto is BF dag. Di gyud kakuot. Pero lingaw kay mi pagbayli gabi Ikatulog ito na akong apil og bayli, nakagakos yung kong 5 ka kandidata. Nindota day gakson aning kandidata, lahi Regius Madre, no? Iwas ako kagakos og Madre, kamusta no? Pero nga ako bang malingawan ba? Ang akong kalingawan, gabi isi kong tanaw, waman dyan ko mo apil, o kanang gakos-gakos, pag-ending naman to, di naman ko reklamo. Nya, mo to nga magsigig hatag ba magsigig hatag kanang baligya ana kuha kwarta sigig hatag mo bila to income nato na naman to income ko no murag ang akong tanaw dito sa Gitali nga wa pa kwaig porsyento murag gabi ang tanan atong baligya buwak inana niabot man tingin ito di amday niya siya masay mutuon hinoon no ako ani magtuon dong dili ika naman oy nagtuon hinoon ani. So ang koan ang mao ni kuno ang kita di ay ang total gyud na nadawat sa katong baligyag buwa katong mga sana karang bayli-bayli nana niabot og 157,230. Unya ang lugar sa kapunungan kay naam sa din ay kapunungan kaning sayawa para nis kapunungan. Kani bang para sa simbahan ra gyud ba ang manguligta ang simbahan dili katong kandidata. Ana niabot sa og 14,630 na niya gikuhaan man ni og ang gisabutan sa mga barangay nga 60% ihatag sa simbahan. So ang nahatag sa simbahan gikan sa 5 ka barangay niabot og 94,338. Oh, di ba? Kapalit na ni kandila nya plus atong 14,630 nya namaligya nam sa baligya namaligya sa atong PYCC ambot nakaginansya ba to wala pa man say kwintada basig lutaw puhunan lunod ginansya ato tanaw ko gabi sige sa silang pamaligya wa pa sa takay bao ato lang niya to totalon so naagitas mga 100 mga 108 ang atong kuan kunuhay
nakita. Dili ko to ingong pangwarta. Ang ato-ato ba kanang malingaw ta. Nindot kay tan-aon ang nag-inambitay sa ilang talento sa pagsayaw niya. Ang kalipay ba kaning traditional bitaw nga sayaw. Ang ato yung mga in quotation, mga senior o mga tiwasonon mo gyoy hilig kay tanan. Nindot kay sila tan-aon. Graceful kayo bisag mga tiwasonon na graceful kay sila tan-aon. Ang mga batanon pastang gahiag lawas. Di ka mao. Pero padiskuha mga batanon party kusuga mo layat-layat. Pero kadto na ganing sayaw gyud nga katong ilang binayli mga chatsa, boogie, unsa patong uban, waltz inana. Uy, gahi kay lawas sa mga batanon. Uy, ang mga tiwasonon hastan ka graceful ganindota. Ana no? Ako di sa ko kamawa ng sayawa. Pero kanindo tanaon, nagkatinabangay niya ang 5 ka barangay diha gyud sila nagkahiusa. Ang gikan sa Drispikas o gibaligya sa buwak dito, ang lain sang barangay, mga kapitan o mga konsihal o mga taga dito, mangadto sa Spikas, o gari na sa Spikas, mangari sa Spikas. Ninduta de, no? Nagkahiusa ba? Atong mao na siya image, cultural dance nga dunay sense of unity. Dili pariha ning purya kuha lang sa no. Anang dili kayo ba community ang dating aning atong mobile disco? Kaya nga naman kidlap-kidlap di hapit makita. Mga tao di magkinit-anay ba kadto hayag kay suga. Hayag kayo. Kakita jud ka nya maila-ila nimo ako nakaila-ila ko gutong usa ka kandidata. Nya may gani kay wa ko mangayog seal number. Ano man? Kay hayag man. Nya makakita jud kang tinarong nini ang sayaw kay hayag man. Di pare ano bang ngit-ngit nga hapit di makita imong naong ana jab siging dinumugay. Ana. Nya ang magipangsulob sa dili sad kadtong ana mo nindot-nindot man sa tanawon pero dili jud kadto bang atanawa ra na ana mga diskuhan in town ang ato mga girls pastilan murag yung mga kanabitang mga piso nga wa pay balhibo na nag-igwad ang lubot klaro na kaayo no wala pay balhibo ba na mga piso di ba piso kita nimong lubot dire na mo pay mga pako ba dili pa matabunan nangigdal ang kutob mo igdal ana nya siging sayaw di makitang naong hapit sa kinsalay mo damag sa kinsay mo layog sa kinsay mo dumog wa nay pili pero kadto oy dili mo sugot og dili kuhaon moingon gyud ang announcer oy ayaw gana kuhaa gyud dili pwede mo barog nga dili nyo kuhaon gyud anindota na maginunitay gos kamot ini kadto padong sa nganing center inana ka nindot no tanawon no na sunod tuig og buhi pa mo maghimo niya tani unya ang ato sang kuan mga slots tungod ni sa inyong mga manggihatagon now nang ni arang-arang na sa datong halin pero dako patag palitonon ang atong SBF dag para sa atong kumbinto nahalina na tag 18,100 ka slots pero naapay 41,900 ka slots nga available tag 500 pesos per slot na atong pakpakan ang namalit niini salamat kayo palit pa more gusto mo tan-aw sa update sa atong kumbinto sige tan-awon na to kuno kadiyot lang bahalag mabuntagan ta apil mangiro so muna na ang atong extension ang atong dining o receiving area yan muna na ang room sa guest room atong obispo ang kana siya anti-room pa na siya tuwa sa sulod ang kwarto picture
Kana sa ato ng kusina, bagong kusina. Lutoono na laywa diha. Ato ng social hall dito sa babaw. Room sana dito sa tong third floor. Uman-uman na to, ipagkortinahan na, pero napalay mga retouch. Ano na yung mga room dito. Muna yung room sa Paris Priest. Ingon sila. Di lang kong puyo dito. Kana sa assistant na hatbang guest rooms. Sa roof deck, mga beautification na ang ipangutang. Ito na tungtong na si San Vicente Ferrer. Pintalana na lang. Salamat kayo. Pero dili ni mahurot o kahalin ang 41,900 ka slots. Murag malatiguhan kita anis ato mga contractors. Daghan kita bayron nun. Nya nga to sad nga paras pista kaning DCHS na nasa halin nga 14,958 ka slots. Karon na ra ba ni Koto buntang Sabado? Nya napay 15,042 ka slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Nya na ni siya 22 slot challenge nga 4,400 pesos per challenge. Nakadawat na po tag 256. Nya ang atong mga paras pista nga special slots katong lugaw kada human sa atong nobina 18 man to ka slots nga tag 3,000 na natay nadawat as of yesterday nga 17 ka slots, so usa na lang ka slot ang kuwang awa na makompleto na ni karong adlaw. Nya sa Litson katong 16 man ka Litson atong gikinahanglan para diha sa tong Barrio Fiesta na nasa tay nadawat nga 13 ka Litson, so tulo na lang sad ka slots ang kuwang tag 15,000 ni siya. Basig mahurot na sad ni. Ang decorations tulo ka tag 30,000 sold out na sad. Nya nga atong pista nga 60,000 ang budget na sold out na sad. So pakpak, salamat kayo. Makalipay gyud ang buhat nga Dios nun. Labi na gyud ang pagkamanggihatagon. Mao na ang kaluwasan sa nabanhawng Ginoo gipaagi gyud sa pagpanghatag. Dili lang basta-bastang panghatag, gibaligya gyud ang tanan. Mao na si Hesus mipakita sa iyang samad, sa iyang kamot ug sa iyang kilid ug sa iyang tiil kay mga timaan to nga gihatag niya ang tanan, labi na gyud ang iyang dugo aron ta maluwas. Gihatag niya ang iyang kinabuhi aron sad ta mabanhaw og mabuhi. Dako kay ninatong pasalamat pinaagi ni San Vicente Ferrer, hinaot unta ato ning mapuy-an. Kay si San Vicente Ferrer
mihatag sad sa tanan nga bisag patay na siya sa lawas hangtod karon gabaha pa ang iyang mga grasyang gipanghatag ug kinsa tong muambit aning maong kalihukan nato makadawat na sa grasya gikan sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer mao na palit pamor di ba?